RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Negros Occidental nga tumatatampo nagdasangan nga Jandel. I love you, Daisy Jane. Oh, Jandel. May chance ba ko? Bitaw, uy. Nga nung mulimod man ko. Ganahan masad ko ni mo, Del. Oh, ha? Kung maong, imo na kong gisugot? Oh, Jandel, uyab na ta. Salamat, Daisy Jane. Ngawa ko ni mo pantusag dugay. Salamat kayo. Payaya ni mo doy, ay. Nakauyab naman ka. Kaluhian in taon do. Nakauyab kita. Ako ka, ano? Kanusa pa kataon ko makauyab yun, no? Ayaw na ko papakuha sa paglaom. Makauyab na lagi ka. Ha? Mine? Mao na. Gusto na ko nga mine ang atong tawganay. Nga nang ganahan mo ka ng mine. Ganahan ako ng mine kay ang buot ipasabot, you are mine. Akin ka lang. Kakara, gid, uy. O, sige na. Mine mang kahanga itong tawganay. Sige, mine. I love you, mine. I love you too, mine. Dali aras panahon, mine, sa? Pila na lang kabuan ang atong paaboton. Mag-graduate na ta sa senior high. Mao cute. Mura lang ugwa. Ini-graduate na to. Asa man ka? Mupadahin ko eskwela. Kaya gusto ko nga makahuman og college. Ikaw? Ako, maminaw lang ko ini kung unsay plano nilang mamagpapa. Dali na. Magbuhat na to sa atong mga projects. Unsa ma? Pa? Dili ko rin yung pa-eskwelahon o college? Wala, Jundel. Napasensya na gid na ka. Di na gid kaya na mo ni Papa nimo ang pagpaeskwela ni Muskulihiyo. Mauna doon. Sa ako mga gulo nga, napamang kay mga igsuon nga nag-eskwela sa high school. Ay, listo na gikay doon. Sige lang ma, pa. Unsaon? Pobre man ta. Dili man gid ninyo kaya. Manangid na lang ko ninyo nga mangita kong trabaho. Ha? Manarbaho na lang ka? Oh, mine. Unsaon? Wala may ikagasto sila sa mama o papa na ko sa college ko. Maong manarbaho na lang ko. Asa masab ka manarbaho? Aw, dinilang ko sa ato sa Negros. Ayaw na lang pagtrabaho, mine. Nga naman. Dili ko ganahan nga malayo ka na ako. Basig mangita ko niya kaglain. Dili na mahitabo. Eh, love kayo tika. Promise ni mo na ako, ha? Nga dili ka mangitaglain. O lagi. Ay, ani na lang. Aron makasiguro ko nga dili ka magbinuang nako. Ambi ng imong password. Aha? Kinahanglan nga may baho ko sa imong password. Aron maka-open ko sa imong account. Oo niya, ang imong account. Hatagan sab ka na ako sa akong password. Aron kung ganahan kang mo open, maka-open sab ka sa akong Facebook. Sige. Muna itong buhatan. Okay. Pag-amping baya dito, mine, ha? Kung may time ka, tawagin lang ko sa messenger. O mine, ako ng buhatan. Ug, ayaw lang ukabala ka kay mag-ulian man ko din sa ato. Salamat. Ug, ikaw sad ha? Pagtarong sa imong pagskwela ha? Basig mong uyab kaglaing. Uyab, cute. Di na ko mangita og lain, uy. Kay love ta kaayo ka. Salamat, mine. Salamat taon nga nakakita din kong trabaho din sa syudad. Makatabang ko sa gastuhan sa akong mga igsuon nga ni eskwela. Si Daisy Jane ka. Kumusta naman kasi ha? Mayo noon kay nakakita dahil kag trabaho diha, mine. Nalipay sa bitaw ko, may nga nakakita na ikong trabaho dere.
Maayo na lang ba? Makatabang ko sa kong mga manghud nga ng eskwela. Mao gyud. Unya, ikaw, kumusta naman ka diha? Ni focus sa eskwela, siging tuon. Maayo noon. Waday kami ngawan ako. Kimi nga uy. Pero saon man, layo man ka na ako. Sige lang. Kaya kung madugay-dugay na ganit ko din mananghit ko sa kong amo nga mudu ako diha sa ato. Maayoy noon. Sige ha, kay may buhaton pa ko. Sige, mine. Amping pirmi diha, ha? Ikaw, Sab. Amping. I love you. I love you too. Noon sa miss di si Jane. Dili man mo reply kung akong chatan. Nga naka-online man ni siya. Dili man unta ni siya ingon ni ini. Ako ganing tawagan, be. Samuka ni mo eh. Ayaw lang kasuko. Nanawag na ko ni mo kay wa mo ka mo reply sa akong mga chat ni mo. Pasaon, busy magkakayo ko. Daghan kay ko gibuhat ng mga projects. Paghuwat kung kanas ako mo reply ni mo. Kalakot, oy. Sabtal na mong uyab ay, oy. Saan nag-eskwela mo ka na? Wala gay bay. Pisil yung tingalay sa iyong pag-eskwela ba? Kaya tunanan, mong ikaw lang masabot si mong uyab. Ayaw na yung pangnuod ko. Dili na ako ma-open ang account ni DC Jane. Incorrect. Nga sa ato pa. Nag-change siya password. Nga nung ka. Na, di ko makatubag na imong pangutana, Del. May mubali na. Sultihi ko kung may gibuhat nga dili maayo si DC Jane ha. Kaya dili naman kung ma-open ang niya account. Kaya suod ba kay mo? No, sorry, Del. Huwag ko ikasultian na. Uyab man ka, ikaw lang pangita og paagi aron mahibaw ka kung may gibuhat ba nga dili maayos di si Jane. Sige, Alina. Salamat. Salamat nga nisugot ang akong amo. Nga muli ko sa amo. Mas-surprise lagi doon si DC Jane. Inikakita niya. Inikakita niya na ko. Og malipay bot siya. Inikakita niya ining akong gipalit ng t-shirt. Oy, Jandel, ikaw man gud di ay ni dong. Ako yung tao ni Nang. Si DC Jane Nang, na ba? Ay nilakaw man to siya dong. Mato ko no to siya sa iyang classmate, oy. Kay magbuhat sila project. Ay huwat lang, huwat-huwata lang. Unang. Hapo naman lang. Wa pa man maabot si DC Jane. Hinayop na ako. Oo, lagi eh. Dili. Si DC Jane ka nang nanaog sa motor. Dali sa amo. Sweet kayo sila. Anong driver sa motor? DC Jane! Oh, Jandel, ni ama lagi ka. Kisa na imong kuyog, ha? Huwag anong sweet kayo mo? Kuan. Kinsa na imong kuyog? Iya kong uyabay. Unsa? Unsa yung uyab? Mauna, Jandel. Ako ni siyang uyab. Unsa? Unsa to imo ning uyab imong kuyog di si Jen? Ma, Uy, kakundatan gud nimo. Uyab mo ining Jandel unya nanguyab sa kaglain. Hoy, pauli sa inyo. Ayaw pagsamok-samok kay may uyab ning akong anak. Mapauli na lang ko, Jane. Sige. Paghusay mong duha diya. Pag-istorya mo. Nganong imo man gibuhat ako, si Jane? pasaylo ako, Mine. Ay ko tawag na. Wala angay nga. Tawagon pa ko ni mo, anak. Tungkol kay nakasa atong relasyon. Karon, gusto ko makabati si mong tubag. Kinsa may mong pilion, ha? Kadong bag-o ni mong nakaila? O ako, nga tulo na katuig ang atong relasyon? Kanawa makabatingog. Tubag ako, di si Jane. Di ka mo tubag? Klaro na lang nga siya ang imong gipili. Di ba?
Jandel, maglisod ko og pili. Kay parehas mong duha nga pugat na ko. Parehas mo nga akong gimahal. Kung sa may gusto nimo. Nga imo ming lumpongon, mao ba? Dili na mahimo di si Jane. Jandel. Sakit man nga mawa ka na ako. Kaya nahigugma ko nimo. Pero dili sab ko makatugot nga duhamis imong kinabuhi. Mang ako na lang mo give up sa atong gugma. Jandel. Manghinaot lang ko. Manghinaot lang ko nga mahalon ka niya. Sama sa kong pagmahal ni mo, di si Jane. Gibati na ko nga mas mahal ni di si Jane ang iyang bagong uyab. Mao nga ako na lang ang putol sa among relasyon. Kanimo di si Jane, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Ug dili ka unta pasakitan sa bag-o nimong uyab. Dinhi na lang gutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RFM. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Bert, 20 anyos, ulitaw, taga Mati City. Punto medical kining akong suliran. Kanhi miapil manggod ko aning shabu-shabu. Unya, may gipamati ko nga wa ko makasabot. Aron ninyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kanimuti oy. Ngano imo man lang gipaw nga akong sounds? Sounds na alam nimo. Pero sa kundunggan, alingog-ngog kay na. Natang gigitunan oy. Di ba sa kong utong sa kasaba nang gitawag nimong sounds? Ikaw na giganahan na Albert. Ba't siya tayo mo magwanga ka oy? Killjoy man ka? Ha? Ako na ni-killjoy ron? Ngayon kinakasabog sa akong pagtuon dire? Ambot mo! Albert! Asa ka? Albert! Oh, asa ka, Bert? Laag ko eh. Nai-killjoy din eh. Oh, kinsa na sige kaaway ni mo? May gani kay pag-abli mo sa putahan dayong gawas, timing nga mo sa pag-abot na ako. Asa man kuno ka? Gabiin naman. Unya, may klase pa ka ugma. Ato ko sa kong mga barkada eh. Mas maayo pa nga akong mga barkada kay makasabot pa nako. Unsa? Kaya mga barkada ni mo bang adik-adik? Sundan pa kita niyaw eh. Taka malakag sulti. Oh, di gano. Dili tinuod nga mga adik-adik tayo mga barkada? Taka kalanda. Albert, tinuod ba kini? Dili oy. Taka lagi na magwanga da. Tinuod na dama. Ayun na palakta. Kaya nahibaw ko, og asa na paingon. Ato na mas tambay sa eskina. Nga na mga adik. Ikaw ba? Ay patagag sulti oy. Hibaw-an gani ka ng mga tawhanan na... Okay nga no. Nado ko nila. Nga masagbot man sila ng ato lugar. Mga salot man na sila. Dili na safety ng ato lugar karon oy. Kaya niabot ng mga tawhanan din aron sa pagpaligyag syabo. Uy, bambani mo eh. Patakar kag istorya da. Ngita mo ka ba disgrasya kang amawa ka? Oh, sige! Wala lagi kumahado ka na nila. Bisag kinsa pa na sila. At bangon ko na sila. Kaya ka na sila nagguba sa mong pag-eskwela. Suma! Sukat niya nakikbarkada ka na nila. Wa na kay mayong performance sa imong pag-eskwela. Gagbay kinagrado. Ay, sabaan ni mo eh! Bert! Albert! Sama ka, oy. Ha? Unsa ka? Patira sa taliha busing be. Uy! Abi na ko magbait usa ka nga mulaylo sa ka kay tiwas ka una sa imong eskwela. Ah, bad shot ko ron. Ha? Hiras ako be. Ihato sa ni dito kay naay mo palit akong barkada. Pasuyo pa sa tadaan din ha. Hmm? Pawa school ba? Nung maggatod ko anak sa nag-order. Inan ka bad shot ko ron. Ay ihatod sa ni Ron, ihatod ni dito. Lagi. Samang ka. Kano sa baguti ka pakyasa? Okay. Kadiyot. Na. Para konsumo na nimo, ha? Salamat. Asa may hatod ako? Unya na. Humani mo anak. Kay maapil niya na nimo gamit ang akong ipahatod nimo. Mawara ba dayon kas kaugalingon nimo kung makasuyop ka na.
Wala ba? Maro gi ka busing. Maro. Muangkon ko nga naagi ko'y barkada sa una nga tigbaligya og Cebu. Iya kong suguon og pahatod kun may mupalit niya. Unya, pasuyupon ko niya daan usa ko mohatod sa Cebu sa nag-order ini. Hangtod nga sa kadugayan, nadag-adik na gid ko. Unya, pre! Uy! Saan ka ba ito eh? Sige ka paluto niya. Kuura ni mo eh. Ha? Sige ka paluwa. Nagsika na ng luwa ni mo. Ambot na unsa ko. Magsigil mo nagtubod ng akong laway. Pre! Uy! Sure di eh. Apo, abig laway ni mo eh. Buang na ning akong liog rin. Ha? Lain man kayo. Silain ba? Akong liog ba? Murag nagsigig tubod ang akong laway. Ha? Ngano kanisa? Yay. Intra-intra mo ang suyop-suyop kot. Unsa? Sa unsa pa kay bao kay. Daghanang nahibaw na di sa ato. Basig ang imong pamilya lang tingari ang may bao. Ha? Undang na Albert, uy. Kabuang pa na. Unsa? Nundo ko na mo kot. Barka-barkada rin ba? Inom-inom, jamming-jamming. Pero, huwag ibig ang suyop-suyop. Kay ibawing makayabag sa utok. Saan ka na hanggang pares ng buang di sa skina? Nga naghubo lang. Nabuang lang siya po. Bayrik. Oh, milagro! Nga niya nakasbay. Kung mulakaw ta, dakang kay mong yaw-yag asa ko. Yag niya sa kusbay, yaw-yawan lagi apunta ninyo. Oh, nagyaw-yaw day ko. Nga ningo naman kung milagrong niya kasbay ron. Malipay niya sa mama, ana. Kaya di na siya matagbaw ni mag-apas o asa ka apasa. Kaya ka pa mauli. Oh, hoy! Hanggaws na ni mo. Niyabag ng utog mo. Kuliharan man ang mo. Kung dili ka gusto makuliharan, teka, padaplin di ha. Naglain nga akong gibati. Murag na idakang plima nga akong liog. Mahukinala ako na ikulihad. Iyo, yeah! Naunsa ko no ka, Bert? Ang butog na unsa ko ma. Daot man tingali ni akong liog. Ha? Kay naunsa man di ay ng imong liog? Mura may nagpundong plima sa akong liog ma. Unsa? Miundang na bayan ang takuan ng suyop-suyop. Wala ko magpadasa ko mga barkada nga naka-influence na ko adto. Tuig na sa akong pag-undang. Apan ang akong gipamati nga may murag plima nga nagpundo sa akong liog. Naaman gihapon? Ug misamot man hinuon? Ug bati kayong tan-awon? Ang mura nagmanirisim na nako nga mangulihad yun ko. Kay mura lagi na plima nga nagpundo sa akong liog. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Magsigi og tubod ang akong laway. Tungod ba ni sa pagsigi nako gamit og shabu sa una? Ingon ini bagid ang bation sa migamit og shabu? Ngano man? Ikaduhang pangutana. Mugara ra ba ang pagtubod sa akong laway kung mag-istorya ko? Maawaw na lang gud ko sa akong kaistorya. Unsa may akong buhaton o itambal aron dili na magtubod ang akong laway? Ikatulong pangutana. Imbis nga miundang nako sa akong bisyo, mas misamot mahinaw ng akong gibati ang pagtubod sa akong laway. Murag gibati nako nga daghang yung nagpundo nga plima sa akong liog. Plima giga ni? Ikaw pa og katapusan. Kining akong liog nga murag may nagpundong plima. Nadaot na kani sa sige nako bisyo sa una? Kung nadaot man ni, maulian pa kani? Unsaon man? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Albert. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, ako si Dr. Rene Obra, magiguban sa kaninyo dinhi sa tong programa, Kini ang akong suliran. Ako mutambag sa mga problemang punto legal, medical, personal, behavioral o problema may tungod sa ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong sulat suliran dinhi kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or
sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa inyo ipadala din sa mong opisina sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong magtatampo karong adlaw si Bert, 20 years old, taga Mati City. Punto medical kining problema ni Bert. Suma sa atong nabati ganina sa drama, si Bert mogamit og shabu sa una. Niundang na unta apan may gibati sa iyang liog. Murag may nagpundo kuno nga plima. Maong sige siyang mangluwa. Magsigi pod og tubod ang iyang laway. So mo kanay atong nabati ganina sa drama. So unang pangutana ni Bert, magsigi og tubod ang akong laway. Tungod ba ni sa pagsigi nako og gamit og shabu sa una? Ingon ini bagyod ang bation sa maggamit og shabu nganuman. Okay, mas maayo siguro og ako lang i-generalize Bert, no? Kasi klase man gud ang signs and symptoms sa mga tawo nga mogamit og shabu. Sa makausap pa akong ingnon dinhi sa atong programa, kay ako naman sigihan og gisgot sa uban akong mga programa nga ang shabu is dopaminergic. Unsa may pasabot ang dopaminergic, meaning to say nga ang shabu being an stimulant, kay stimulant pa ni siya, can increase the production of dopamine. Unsa may mahitabo sa usa ka tawo nga daghan og dopamine sa iyang system. Ang usa ka tawo nga daghag dopamine nga neurotransmitter ni siya sa iyang system, sa iyang lawas, mo manifest signs and symptoms nga naa siya mental problem. So mao na nga sa among pagtuon o sa among pagpractice sa among profesyon isip sa ka-doktor, especially sa akong linya nga psychiatry, kasi psychiatrist man ko, amo ni silang tagaan og mga anti-dopamine. So unsa may mahitabo kung mag-away na ning duha, mao nang naay mahitabo nga gitawag nato og extra pyramidal signs and symptoms. Ug usa ni ana kanang magsigi og laway, mutikig ang liog, murag robot ang lakaw, murag kanang pindugngan ang bayhon ba, o niya ang iyang line of thinking is distorted. So mao na generally ang mahitabo sa usa ka tawo nga nagamit og shabu. Ikaduhang pangutana, mugara ra ba ang pagtubod sa akong laway kung mag-istorya ko? Mauwaw lang ko sa akong kaistorya, unya may akong buhaton, unsa may akong buhaton, o itambal aron dili ani magtubod ang akong laway. So daghang katag mga anti-cholinergic nga mga tambal nga mao'y mahatag nato nimo kung maunang daghan kayo ang mugawas nga laway diha sa imong baba, no? So usa ni ani dili lang ko modahatag og brand name but mga generic lang akong ihatag. Usa na ini kanang gitawag namo bipyridine hydrochloride. Pwede sad og trihexyphenidyl hydrochloride, pwede sad og cogentin, no? Or benztropine hydrochloride. So mao ni mga tambal nga among ihatag diri sa among clinic o sa among hospital ng mga tao nga daghan kayo og laway nga mogawa sa ilang lawas. Pero dili na nimo palit dali ni mga tambala kung wala kay resita. Ikatulong pangutana, imbis nga undang nako sa akong bisyo, mas nisamot naman noon ang akong gibati o pagtubod sa akong laway. Mura gibati nako nga daghang nagpundo nga plima sa akong liog. Plima bagyod ni kuani siya sa saliva ni siya, dili ni siya plima nga gikan sa imong baga, no? Sa saliva ni siya tungod lagi nga gitawag natog extra pyramidal signs and symptoms, no? Mawara ni siya og para nga dili ka uncomfortable kayo, magdadala na lang kag face towel para nakay pahid sa imong naong every time magtubod ang imong laway o magkuan ka kanang mag-inom ka nitong mga tambal nga akong gihatag diha sa Mati na I'm sure na ay mga practicing doctor diha o psychiatrist, no, nga makaresita nimo aning gitawag nagtong mga anti-cholinergic, no? Ikaw pa to katapusan nga pangutana, kining akong iliog nga murag may nagpundong plima. Nadaot ba ka kung sige na ko sa akong bisyo sa una? Kung nadaot man, maulian pa ba ani? Unsa man akong buhaton? So, kada mo kung muundang nakapagshabu or any drug for that matter, na nagitawag og withdrawal signs and symptoms. So, ang imong lawas, mabaguhan, nga wa na ka magamit ani mga kanang mga tambal nga imong gisgutan, no? So, mabaguhan siya, unya, mauna nga, mo manifest kag withdrawal signs and symptoms, no? I'm sure, sigurado mong ko nga mainom sa kag mga alcoholic drinks, kay makawara man sagaran nga pariso ng Red Horse or mga
mga beer or mga liquor or mga wine aning mga ginadili nga drugas. So sa mga tao nga mag-withdraw og drugs, mag-undang for some reasons or maundang pag-inom og alcoholic, mo manifest niya ako balikon og withdrawal signs and symptoms. So unsa may mo manifest aning mga tao nga muhunong og kalit nga walay tambal nga gipuli like high dose of vitamin B complex. So magkurog-kurog ni sila, restless, nya dili maayo ang focus, na mao lagi nang naay mga extrapyramidal signs and symptoms ka kung giskutan sa una, no? So naot nga nakasabot ka sa akong istorya og nalipay kong ningon kang undang nakapag gamit sa ginadiling drugas, no? Daghang salamat og hinaot nga nakay nakutlo nga mga pagtuluran karong adlaw. Maayong pagpaminaw di ay sige nigkulit nako. Maayong pagpaminaw si Juging Irana diya sa Mahayahay, Sogod, Southern Leyte og si Roxanne Dayok diya sa Barangay Dakit sa San Francisco, Southern Leyte. So sa makausap pa, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Kini ang atong suliran ug ayo kalimot sa atong mga SOP karon panahon na sa COVID. Kinahanglan maghunaw sa kamot, mag-wear og face mask ug mag-social distancing. Alright? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa, RMN, Maayong Adlaw.